pamalandong sa pulong sa Dios sa kamuntagon. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo. Mga igsoon, may butang kaniyong tanan ani anong sabita sa ato ang adlaw-adlaw nga tulumanon sa Facebook o YouTube ang Sliced Bread. Dining adlaw nga Sabado, ang atong ebanghelyo atong gikutlo gikan sa ebanghelyo ni San Mateo, kapitulo 14, bersikulo 1 ngadto sa 12. Ang ebanghelyo karong adlaw nag-asoy mahitungod sa kamatayon ni San Juan nga magbubunyag. Diin siya gilungguan sa iyang ulo ubos sa bando ni Hari Herodes. Si Juan Bautista usa ka propeta nga nagsangyaw sa kamatuoran sa gugma sa Dios, ustisya o kaangayan. Isip propeta, katungdanan gayon ni Juan ang pagsulti o pagpaamgo ni Herodes Antipas nga ang iyang relasyon ni Herodias nga iyang puyo-puyo usa ka dakong sala kay subay sa balaod sa Dios, kay si Herodias asawa man sa iyang igsuon nga si Felipe. Buot unta ni Herodes nga patyon si Juan apan wala dayon kini niya mabuhat kay nahadlok siya sa mga katawhan nga nagtuo ni Juan nga usa ka propeta. Iya lang una kining gipadakop o gipabilanggo. Si Herodes o si Herodias nasuko ni Juan. Unang tinguha sa iyang kamatayon kay dili sila buot mamati sa pulong sa kamatuoran nga gikan sa baba ni Juan nga sila nagpuyo-puyo o nagpuyo sa pagpakasala. Dili sila gusto gasultihan niini bisan ang tinguha ni Juan bao lamang nga magpuyo sila sa kinabuhi nga matarong og subay sa kabubuton o mga balaod sa Ginoo. Sakitan sila nga madlungo niini kay gilamian naman kaayo silang duha sa ilang makasasala nga kinabuhi o kalambigitan sa usag-usa. Bisan kung kini supak sa balaod sa atong Ginoo o nagtabak sa katungod sa bana nga si Felipe o naguba sa banay. Pila na ba kaha ang mga banay o mga relasyon sa bana o sa asawa nga naguba tungod sa pagsupak sa balaod sa Dios nga ayaw kamo pagpanapaw. Labi na karong mga panahon na nga ang diri sa atong nasod ang bill sa absolute divorce gipahingusgan nga maaprubahan unta nga balaod. Kung kini mapatuman dinhi sa atong nasod nan daghan kaayo nga mga banay o mga kaminyoon nga banag asawa nga gihiusa sa Ginoo nga magkabulag o mga banay nga maguba tungod sa maong balaod. Ang tao nga umol sa pagpakasala, dili gayon buot muundang niini. Masuko kon siya badlungon sa uban ug buhaton ang tanan aron tabunan ang mga dautan nga mga buhat o buhaton ang pagpahilom sa tao nga nagpunay ug badlong kaniya or kanila. Sama sa gibuhat ni Herodias nga naningkamot gayud sa pagpapatay ni Juan nga magbubunyag aron mahilom na si Juan sa hingpit kay si Herodias gikarelasyon man sa Hari Herodes o dayag lalang nga ang iyang kinabuhi uban ni Hari Herodes hayahay o haruhay o dili niya gustong maundang pinaagi sa pagpakigbulag sa hari o pagpuyo sa iyang kinabuhi nga matarong og subay sa kasuguan sa Ginoo. Human as we are, we have tendencies to do and cling on to what is evil, to what is sinful, because sinful life, deeds, and the evil ways may seemingly bring us glory, so much convenience, pleasure, and comfort, advantages, wealth, and honor. So I do not want to get out of it. I will rather stay in evil ways of life than to live in the life pleasing to God. Sa atong kinabuhi karon may mga lifestyle, ways
of living, mga buhat nga mga dautan baka kita nga dili gayud nato buot undangon og usbon, bisan pa kung usahay bation na nato nga kita gihamok sa atong galamhan ug konsensya. Ngano man kaha, niadtong Miyerkules, Hulyo 31, gisaulog sa atong simbahan ang piyesta ni San Ignacio de Loyola, founder sa Society of Jesus or Jesuits. Pangayoon nato ang iyahang panabang nga sama kaniya, paminawon usab nato ang tingog sa Dios o makita nato ang lihok sa Espiritu Santo dinhi sa atong kinabuhi. Discernment of spirits. O sama ni San Ignacio, buhaton usab unta nato sa kaisog ang pagtuo, ang kagustuhan o kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi diha sa pagtuman sa iyang mga kasuguan kanato. Mga santo sa langit, tabangi kami sa pagsunod sa mga sugo sa Dios aron ang among mga kinabuhi matarong og kahibutan sa Ginoo. San Juan nga magbubunyag, iampo og tabangan mo unta kami sa pagsalikway sa sala nga nagulipon kanamo, aron ang dala ni Kristo mahimong hawan ug tul-id sa among kinabuhi. Kini na usab si Father Edward Labadisos, ang parochial vicar sa St. Michael's Cathedral. Maghinaot kaninyo sa adlaw nga puno sa panalangin sa Ginoo. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo.